Mga barangay officials sa Barangay Punta Engaño, Lapu-Lapu City, gipasakaan og kasong Anti-Graft and Corrupt Practices Act o kalapasan sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees sa Visayas Ombudsman. Siluan Merondina sa report. Sa reklamo nga gisangat sa mga concerned residents of Barangay Punta Engaño, buot nilang ipaubos sa preventive suspension sila si Kapitan Crisanto Istardo o mga sakop sa sangguniang barangay nga sila si Mario Bacali, Elizabeth Martin, Carlito Pagobo, Mark Jonas Istardo, Vicente Dungog, Rebecca Adamos o Granulfo Abejo Jr. Nunot kini sa shipbreaking operations sa MV Diamond Highway vessel nga nasangad sa kadagatan habig sa sitio proper Johnson atol sa Bagyong Odette. Matod sa mga complainants, gihatagan sa naasoy mga barangay officials ug undue advantage ang MV Diamond Highway vessel ug ang PPMRI management pinaagi sa pagtugot kanila nga makapadayon sa shipbreaking operations bisan pa man kung may giluwatan na nga cease and desist order ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa naasoy mga barangay officials apan sila si Kapitan Crisanto Istardo ug Konsehal Mark Jonas Istardo lang ang miatubang kanamo. Matod nila, gipaabot pa nila ang ilang kopya aron mahanay nila ug mahatagan og saktong tubag ang maong reklamo. Ang among concern as barangay officials, gusto tamig specific ba kay general manggod ang gigamit is kaning concerned citizens of Barangay Punta Engaño. Whereas kung moingon ka complainant, dapat naagi specific nga ngan sa tao kinsay mga ni complain, kinsay mga ni reklamo. Apan matod ni Konsehal Istardo, sa wala pa masangat sa Ombudsman Visayas ang maong mga reklamo, misangat na usab og reklamo ang naasoy mga residente ngadto sa DNR ug DILG ug nagpadapa usab kini og suwat ngadto sa barangay mismo nga nagkwestiyon sa construction sa permanent dock structure sa dapit diin nasangad ang MV Diamond Highway vessel. Mato ni Konsehal Istardo, natubag na nila ang unang tulo ka mga reklamo ug gipakita usab niya ang mga dokumento nga magmatuod sa gihimo nilang aksyon uban sa taga City Health Office ug Senro subay sa reklamo sa mga apektadong residente. Samtang sa phone interview, gitataw ni Lapu-Lapu City Health Officer Dr. Agnes Cecil Realiza nga hangtod karon wala pa gilift ang cease and desist order sa shipbreaking operations. Gidasunan usab kini sa Senro Lapu-Lapu. Wala pa na mo malip ang suspension kay ngano kana ditong kanang mag-ocular inspection pa mi balik and karong Friday. Although ang katong mga requirements na documents murag ilang na na-comply, pero mo balik ni sa lugar kana mo kay naman po ni recommendation sa lugar kung ilan na ba pong nasunod. As of May 13, naka-receive na ni og kanang papers from MV Diamond. Nag-submit sila sa katong requirements based sa recommendations sa inspection team. So far, kompleto naman ang ilahang attachment. Niya, gi-CC sa ng Senro sa ilahang letter requesting sa Lapu-Lapu City LGU, ilagay ni Mayor, pwede nyo issue na sila sa ilang operation. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.